Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gisupak ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro ang pahayag ni Senator Ping Lacson nga posibleng matawag nga cover-up ang pagtawag sa palasyo nga hearsay sa mga dokumentong gipagawas kabahin sa giingong pagkalambigit sa pipila ka cabinet officials sa budget insertions. Giklaro ni Castro nga ang gitawag nga cabal files nagpabiling hearsay o well probative value tungod kay wala pa kini ma-authenticate sa Department of Public Works and Highways. Matod niya ang ginahisgutan sa palasyo mao lamang ang wala pa mapangatud ang levista list nga gikan sa dili klaro og opisyal nga tinubdan. Gibuti pa sa Castro nga klaro ang baruganan ni President Bongbong Marcos nga manubag ang tanang angay manubag bisan pa sila ang mga paryente, higala o kaalyado. Kini sa lamang atong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita o update. Amping tangtanan.